Dunay usa ka single mom nga naay anak usa ka lalaki. Gikan pa sa gamay pa ni siya iya gining gimatuto ug gipadako ug gitudloan kini niya og maayo nga values. Kay gusto lagi siya magtubo ang iyang anak nga puno kini sa kaalam. Iya kining gipa-eskwela ug hangtod nga migraduar kini ug nahimo kining usa ka profesional. Miabot ang panahon nga ang iyang anak may decide nga mopalayo ngadto sa iyang inahan tungod kay mangita kini og trabaho sa laing lungsod. Ug tuod man ming sugot ang maong inahan unya lakaw ang maong bata. Miabot ang pila ka buwan, wala na mo paramdam or mukontak ang iyang anak ngadto sa iyang inahan. Ug normal sa usa ka inahan nga mangita kini ug matingala kini ngano ug unsa na nahitabo sa iyang anak. Motong ming decide ang inahan nga moadto kini sa gipuy-an sa iyang anak. Pag-abot na niya didto nanuktok kini sa pultahan. Ug sa dihang miabli na ang iyang anak sa pultahan, miingon kining iyang anak, nganong naa man ka diri nga wala man ko magkinahanglan o ginikanan nga kinapobrehan. Otong pagkadungog sa iyang inahan, miingon siya nga ako nga imong inahan nga nagpangga nimo natingala tungod kay wala naman ka magparamdam sa ako sud sa pipila ka buwan. Pero miingon ang iyang anak nga sa tinuod lang dugay na tikang gikalimtan tungod kay wala ko malipay nga ikaw ang ako ang nahimong inahan tungod sa imong kahimtang nga perte nimong pobriha. Mao to pagkadungog sa inahan, miuli ang inahan og mihilak. Ug nakapangutana siyang kaugalingon kung asa siya dapit nagkulang. Mao to nga wa mo surrender ang inahan. Diin gusto gyud niyang masayran ug unsa hinungdan ngano nga nausab ang batasan siyang anak. Nakahinumdom ang inahan nga mag-birthday na ang iyang anak sunod buwan. Ug usa sa rason nga iya kanang balikon aron pangutan-on kung unsa iyang mahimo nga regalo. Mibalik ang inahan didto sa balay sa anak ug nanuktok na usab kini. Pagpanuktok sa inahan giablihan na usab kini sa anak. Ug miingon ang anak, unsa naman po imong tuyo nga giingna naman tika nga wala ko inahan nga kinapobrihan tungod kay dili ko ganahan og pobre nga kahimtang. Giantos nako sa una sa gamay pa ko nga nahimo kong pobre tungod kay pobre ang akong inahan. Moto nga mibalik sa panumduman sa inahan nga unsa may nakaon aning bataan ni ani man ni. Motong miana ang iyang inahan siyang anak nga, "Nak, di ako tungod kay nakahinumdom ko nga hapit na ang imong birthday. Unya gusto na kong sayron kung unsay akong buhaton aron nga magmalipayon ka atol sa imong birthday. Kung unsay akong mahatag nimo nga regalo." Mitubag ang anak ug miingon, "Ang akong gusto nga imong buhaton aron ko nga magmalipayon, gusto nako nga dili tika makit-an anang adlaw sa akong birthday. Gusto nako nga dili na tika makit-an hangtod sa hangtod." Pagkadungog sa inahan, murag nalusno ang inahan og maayo tungod kay ikaw ginikanan nga nagpadako sa usa ka anak unya ingnon kaniya ana nga dili nakagusto nga makit-an hangtod sa hangtod. Pero kay ang inahan nagmahal man sa iyang anak, mipauli kini nga walay daghang istorya ug naghilak. Pag-abot niya sa ilang balay, nagkuha siya og papel ug iya kining gisuwatan unya pagkahuman niya suwat iya kining gilukot gibutang niya siyang katre. Pag-abot sa birthday sa anak, ang anak naglagot gihapon kay nagtuo siya nga iyang inahan mo balik didto kay birthday lagi niya. Miabot na lang ang hapon ang inahan wala man gyud niya ikita atol siyang birthday. Mautong nagpabilin ang kalagot sa iyang anak tungod kay ang gusto niyang masayran nga wala na ang iyang ginikanan. Pagkabuntag ni ana, ang anak miadto sa ilang balay. Ug pag-abot niya didto, dali-dali niya kining giabli ang pultahan. Pag-abli niya siyang pultahan, mao may ang nakit-an nga ang iyang inahan nga iyang giingnan nga dili na niya gusto makit-an hangtod sa hangtod, tuwa naman nagbitay ug naghikog naman ni. Mautong wa kasabot ang anak siyang gibati tungod kay mura siya nalipay nga naglagot. Nakakita man ang anak didto sa papel nga gisulatan sa inahan. Iya dayon kining gitan-aw ug gibasa. Ang sulat nagingon, nga, "Anak, sakit man sa akong kabubuton nga ako ning buhaton,
pero ako ning gituman aron ikaw magmalipayon sa dayon. Pero timan nga ako ang imong inahan nga kanunay nagmahal og nagpangga nimo, bisan pa man sa panghitabo igugmaon gihapon tiga hangtod sa kahangturan. Grabing sakit ta sa part sa usa ka ginikanan nga ingon ana ang iyang dangatan. Nasayod ko nga ikaw nga nagtan-aw sa akong video karon makarelate jud kanini nga grabe ka sakit. Sa imong pag-share sa akong video o pag-like ini, dako ra ng tabang nako i-share akong video kay napay sunod niini.